200 ka mga Chinese nationals gidakop sa CIDG-7 human masutang nagtrabaho sulod sa usa ka giingong illegal online gaming operation sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ano ang report? Anara sa nataran sa CIDG-7 kini mga Chinese nationals tungod kay dili man sila maigo o masulod sa detention cell. Gwardyado hinuon sa mga pulis ang palibot nila. Matod sa CIDG nga wa pa makapakita ang mga dokumento sama sa working permit ug passport ang mga langyaw. Wala rin silang naipakitang passport or even kung anong permits pa man na pertaining doon sa pagtrabaho nitong mga Chinese nationals. Niadtong weekend gipang sikop sila pinasikat sa search warrant nga gi-issue sa korte. Walo ngadto sa napo ka buwan nga gisurveillance sila sa mga otoridad sa pag-operate sa sugal nga gipaagi sa online. Nasakmit ang mga ekipo nga gigamit sa online gambling. Gawa sa 200 ka mga arrested, gikatahong aduna pay laing 2,000 ka mga insik nga nagtrabaho sa laing shift. They will be charged for violating the Presidential Decree 1602 in relation to yun nga sa Anti-Cybercrime Act natin. And of course, sinahabol natin lahat ng papel so that they will be inquested by tomorrow sa Lapu-Lapu. Sa pagtugot sa CIDG, gikuhaan sa media o video ang mga dinakpan kinsa kuhaan unta sa ilang habig. Apan, arugante ang uban kanila nga miatubang. Kauban si Godfrey Rilien. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.